Sa makausa, mayong buntag sa tanan. Kita nga mga tao niini nga kalibutan, whether we like it or not, mga uhaw kita ug mga gutom. Moyon ba mo ana? Uhaw kita sa pagpangga. Uhaw kita sa paghigugma. Nga bisan gani no, pangitaon nato na nga mga paghigugma diha sa kalibutan. Labi na karon kay February. No, February 14, hapit na. So, kamo mga batan-on ha, ayaw ninyo na pangitaa nga gugma dito sa gawas. Labaw sa tanan, no? Gutom kita. Gutom kita sa pulong sa Dios. Nature gyud sa tao, no? Nga walay katagbawan. Mao gani ang nature sa tao. Bisan asa mangita aron lang matagbaw, bisag asa moadto aron lang matagbaw. Bisag unsay buhaton para matagbaw lang ang ilang kaugalingon, ang atong kaugalingon. Pero only in God's presence we can feel that contentment. Diya lamang sa Dios mabati nato kana nga katagbawan. Dili sa mga butang niini nga kalibutan, no? Dili nato na mabati nga katagbawan sa mga butang niini nga kalibutan, no? Bisan gani sa mga bahandi, no? Kwarta. Pag makadawat og kwarta, manginahanglan pag itag dugang, manginahanglan pag mas dako pa, makadawat tag 5,000, manginahanglan pag ita, makadawat na sa tag 10,000, kulang pagyapon, no? Wala gid tay katagbawan. Di kana nga katagbawan dili sab na nimo makita sa imong bana or asawa, no? Adunay uban tungod sa wa pa gid matagbaw, no? Gibiyaan ang asawa ni balhin sa lain, no? Tungod kay nature gid sa tao, no? Nga dili matagbaw, no? Dili makontento, no? Di makontento sa isa, gusto daghan. Bisan gani ang atong mga achievements, no? Atong mga achievements sa atong kinabuhi, no? Kapasarta sa kung maestra or maestro nakapasar sa LET exam, no? Achievements man na. Taas og grado, mayong trabaho, no? Promotion sa trabaho, achievements na. Pero bisan gani kanang mga butanga, dili gihapon na makahatag ka natong katagbawan, no? Kay bisan gani sa trabaho, no, irokon pagid nato ng atong isig ka trabahante ba para lang gid mulabaw ta, no? Atong dauton ng ato ang kauban para muangat ta, no? Inana ang kalibutan, no? Tungod kay ang nature gid sa tao wala gay katagbawan, no? Pero sama sa akong giingon, no, kana nga katagbawan, no, ato lamang kanang matagamtaman diha sa presensya sa Dios, no? Walay makatagbaw kanato niining kalibutan na presensya lamang gayud sa Dios. That's why ang atong mga leaders sa church, no, dili gina sila muundang, no? Dili na sila muundang pagpabati kanato, no, niining mga butanga, no? Diya sa pagpangga, diya sa paghigugma, no?
labaw sa tanan ang pagpakaon kanato, no, sa pulong sa Dios. No, dili gid muundang ang mga leader sa simbahan sa paghimo niini, no, aron lamang mabati nato ang presensya sa Dios. No, mabati nato ang katagbawan diha sa presensya sa Dios. Kay sila man ang gitugyanan, no? Gitugyanan sa Dios kanato. Munang ayaw mo pagbagot-bot, no? Kung badlongon mo sa atong mga leader sa simbahan, no? Ayaw mo pagsuko-suko diha kung makasab-an mo or makasab-an ta, no? Kay ila maning katungdanan, no? Gihatag kini sa Dios kanila nga katungdanan, no? Diya sa verse 17 sa atong sa atong readings, no, sa Hebreo chapter 13 verse 17, no, it says, have confidence in your leaders and submit to their authority. Pagsalig kamo sa inyong mga leader or magsalig kita sa atong mga leader ug musubmitar kita sa ilahang otoridad. Sugo na sa Dios, dili na sugo sa ato ang leader sa simbahan. Lain ra ba ta kay kung kinsay gitagana sa leader sa atong ministry, mag supak-supak ra ba ta? No? Ayaw mo pagsupak-supak kung unsay isulti sa inyuhang leader. No? Kay sila ang naay otoridad over sa inyuha. No? Padayon, because they keep watch over you as those who must give an account. No? So sila ang paninglan. Ang atong mga leaders ang paninglan sa Dios sa inyong kinabuhi, no? Kung dili sila mubadlong or dili sila mutambag kaninyo, na sila ang paninglan sa Dios sa ato ang kinabuhi. Kung maimperno tapuhon, no? Matuta sa imperno, sila ang paninglan sa Dios, dili kamo or kita, sila. Kung maimperno ta, madamay sila. No? Gawas lang, kung wala sila nagkulang sa pagsulti, no? Wala sila nagkulang sa pagbadlong, na kita po'y paninglan sa Dios ni ana, kay nagsupak-supak man ta. No? Klaro kayo sa iyahang pulong, no? Nga kung dili sila mo badlong or dili sila mo sulti kanato, no, sila ang paninglan sa Dios sa atong kinabuhi. Pero kung dili sad ta mo tuman, no, ningon sa permero pa lang, ningon siya nga submit to their authority. So kinahanglan kita mo sunod. No? Kung magsupak-supak ta, sureball gyud. No? Kay walay rabay lain gikahagbungan sa anghel sa langit, no? Nga nahimo siyang si Satanas tungod sa iyahang pagsupak-supak, no? Tungod sa iyahang rebellion, no? Kay ngano, rebellion cause na sa pride. Ang pride mao ginang kinaiya nga mapahitason, no? Mulabaw pa ta sa atong leader, no? Si Satanas kay gusto man sad siya nga mahimong Dios. Sumutong nag-rebellion siya, no? So suko kayo ang Dios anang rebellion nga sala, no? Mo ginay para sa ako lang unforgivable na nga sala. Okay, sukad karon di po pamanggid na langit si Satanas.
Kay kay kung mapasaylo pa lang na nga sala, no? To dili wala impierno, no? Kay mo man na hinungdan. No? Rebellion man. So muna inyong timan-an, no? Muna atong timan-an. No? Ayaw gid mo paghimog rebellion sa inyong kinabuhi, no? Labi na sa atong mga leader sa simbahan, bisan sa leader sa atong katilingban, no? Gipili gihapon na sila sa Ginoo bisan tuod og nangurakot na sila diha, no? Gibutang na sila sa Ginoo. No? Pero wala siya ningon nga sunda ang ilang binuhatan, no? Sunda kung unsay maayo, no? Nga ilang binuhatan og maayo nila nga gisulti. Continue ta. Do this so that their work will be a joy, not a burden, for that would be of no benefit on you. So, kung musunod lang ta, no? Mahimong gaan ang trabaho sa atong mga leader. No? Dili ta mahimong pabigat, no? Dili man ka mo pabigat. So, dili ta magpabugat sa ato ang mga leader, no? Kung sultian ta, tuman ta. No? Para man na sa ato kita ang makabenepisyo ana, no? Kung dili pud ta mo sunod, kita gyapon ang makabenepisyo ana, no? Pero negatibo ang atong mabenepisyo. Dili positibo kay supak man ta. No? Mo nang akong pagdasig kaninyo or akong pagdasig kanatong tanan, no? Nga mahimo untang sentro sa atong kinabuhi si Ginoong Jesucristo, no? Nga kung unsa siya ka-obedient sa iyang amahan, mauusab kita nga iyang mga sumusunod ug mayong buntag sa tanan.